Versikulo 20 ngadto sa versikulo 25. May atong pagbasahon mga kaibigan. Unang Pedro kapitulo 1 versikulo 20 ngadto sa versikulo 25. Ani ang balaang pulong sa Dios. Sa wala pa mamugna ang kalibutan, gipili na sa Dios si Kristo nga mahimong atong manluluwas. Karon lang ni ining ulahing mga adlaw siya gipaila sa Dios. Gibuhat niya kini alang kaninyo. Og pinagi kang Kristo, nagatuo kamo sa Dios nga mao ang nagbanhaw og nagpasidungog kaniya. Busang inyong pagtuo ana sa Dios og nagalaom kamo kaniya nga kamo banhawon o pasidunggan niya. Verse 22, og tungod kay nagasunod na kamo sa kamatuoran, ginuan kamo gikan sa inyong mga sala aron magmatinud-anon kamo sa pagigugma sa inyong mga igsuon kang Kristo. Inaut-unta nga magdinasigay kamo sa kasing-kasing gayod, kay natawo na kamo pag-usaba. O kining pagkatawo dili pinaagi sa inyong ginikanan nga may kamatayon, kundili pinaagi sa pulong sa Dios nga buhi o walay katapusan. Nagaingon ang kasulatan ang kinabuhi sa tanang mga tao sama sa sagbot o sa ilang kabantog sama sa bulak ni ini. Ang sagbot malaya o ang ilang bulak mahulog. Apan ang pulong sa Ginoo magpadayon sa gihapon. Og mao kini ang may balita nga giwali kaninyo. Mao kini ang balaang pulong sa Dios mga kaibigan, pagkatamis pakanindot kayo ning balaang pulong sa Dios nga gibasa karon igsoon. Naglisod sa gamay basa ani kay gagmay kang litra ning atong Biblia unya napay aksyon pagitag-ubo. Ato ning pamalandungan sa pila ka mga minutos mga kaibigan ko. Now, pipila ka butang ato makita dinhi. Nag-iskot kining kamatuoran magigsuonan nga mamismo ang scripture, mamismo ang pulong sa Dios. Mga kaibigan, o kining pulong actually, mamismo si Kristo. Nasugdanan mo ang pulong mo ang Dios, no? O kauban ng Dios unya, ang pulong mamismo ang Dios. So si Kristo unya, Jesus mingon, ako mao ang kamatuoran magigsuonan. So una nag-iskot kining mga pagkabanhaw. Nagsusutan din sa Biblia, mga kaibigan ko. Nakatakinig ka natong kasiguruhan sa kaluwasan, ang gisgutan din o kining kaluwasan tumaangkon pinagi ni Kristo Jesus nga atong Ginoo manluluwas. Sa wala pa mamugna ang kalibutan, gipili na sa Dios si Kristo nga mahimong atong manluluwas, mga kaibigan. So si Kristo mo ay atong manluluwas, uwa na ilay makaluwas kanimo kanako kundi si Kristo lamang. Kan makaluwas ka gikan sa silot sa sala, gikan sa gawom sa sala. Way lain kundi si Kristo Jesus lamang, mga kaibigan ko. Managisgutan din sa versikulo 20 atong ibasa. Og siya mao'y gipaila sa Dios nga ni kanato. Og pinagang Kristo nagatuo kamo sa Dios nga mao ang nagabanhaw og nagpasidungog kaniya. Busang inyong pagtuo ana sa Dios og nagalaom kamo kaniya nga kamo banhawon og pasidunggan usaba niya. Wow, salamat sa Dios. No? Naghatag ka nato igsuon kini og usa ka pagtulunan kanang pagkabanhaw, mga kaigsuonan ko. Kundi ato gilauman og kini maong pagbalik ni Jesus kay pagkabanhaw mitabo sa pagbalik ni Jesus kung ato tadaon ang unang Pedro. Banhawon ang mga buhi o mapatay nga mituo kang Kristo Jesus. Diyang mo adto kog namatyan, mga kaibigan. Kanya ko kining isulti nga ugma kay last video kasi katong pag-adto maingon gid ko nga ugma inyo kinihatod sa iyang temporong puloy-anan. Nga akong pag-ampo iya kinihatod nga nay paglaom mao gid ako kanunay ginasulti sa mga hingtungdan.
Paglaom nga aduna pay pagkabanhaw og ang lubnganan dili mo'y katapusan sa kinabuhi sa tao. Kay aduna pay kinabuhi luyos sa kamatayon. Og mao kanang isgutan di makigsuonan, no? Ang atong gilauman nga pagkabanhaw. Mo'y patay man itong lawas igsuon, mamatay man kini siya. Maabot ang adlaw igsuon nga kuwaon po ko sa Dios. Kanya akong sulti many times na nag-andam na ko o galob nga nanako. Yan ako ginahulugulugan diya sa orchards, diya sa Naghitas, Igsoon. Naghitas, Marebalay City. Kung mabutang adlaw, paong ko sa Diyos. Di mo simba ko, Igsoon, kaya basi ang uban diya misulti diya og simba ko. Di mo simba ko, kaya kapatid sa realidad. Pero sama sa kisulti, diya pwede 14-13 bulahan ang kamatayon sa tamitog ang Kristo. Kay magkapaulay sila madawat ang ganti nagiandam sa Diyos alang kanila. O kaya ganti mo ang purong-purong sa kinabuhi igsoon usa sa mga ganti nagiandam sa Diyos. Kani there are more 5 or 7 crowns igsoon nagiandam alang sa mapinili sa Diyos. So, unya yang pasidunggan, banhawon og pasidunggan matud pa dinhi. Mga kaibigan ko. Busa, natunta nga magigugmaay kamo sa kinasingkasing gayod. Labi na kay natao na kamo pag-usab. Kumbaga ang kita mga born again Christians o ikaw nga Kristohanon na imong Kristohanon, maingon ka born again dili reliyon na. Mga tao na kasi natin kabaguhan sa ilang kinabuhi, mao nang itaw nga born again, kaya born again igsuon dili kausaban sa reliyon apan kausaban sa kinabuhi sa tao. So ikaw nga nabag-o sa Dios, dapat may gugmaay kita sa pag-usa. Mao ni atong gina-emphasize sa mga kaibigan. Kahapon didto igsuon o sa ilang tema, let brotherly love continue. Ang inigsuong gugma ipadayon nato kana siya. Dini igsuong gitudlo ka nato ang pagigugmaay sa matag usa. Kitang giluwas sa Dios, kitang gibag-o sa Dios. Mga kaibigan, kitang natawo pag-usaba. Natawo dili pinagi sa ginikan apan pinaagi sa pulong sa Dios nga buhi. Na in verse 23, og natawo na kamo pag-usab og kini nga pagkatawo dili pinagi sa inyong ginikanan nga may kamatayon kundi dili pinaagi sa pulong sa Dios nga buhi og kundi pinaagi sa pulong sa Dios nga buhi og walay katapusan. Pinagi sa pulong sa Dios nga buhi og Dios nga walay katapusan magigsuonan. Natawo kita pag-usab. Kumbaga, igsuon, kaya ito natao tag physically lamang. Panitan sa ako, natao ko, physical, February 5, 1967. Natao ko, that was also February, year 1982, mag-84 mga kaibigan ko. So, lahi ang physical birth, lahi ang spiritual birth. Ang spiritual birth, maun ang born again igsoon, nga kasatian sa tao. O niya, niangko na to ka na, pinagi sa pulong sa buhi nga Dios. So, igsoon sa kabutang nga itong saligan. Kaya nagingon ang kasulatan, ang kinabuhis ng mga tao sama sa sagbot o ang ilang kabantog sama sa bulat ni ini. Ang sagbot malaya o ang ilang bulak mahulog. Apan ang pulong sa Ginoo, magpadayon sa walay katapusan o magpadayon sa gihapon. Wow, glory to God. Naon sa may atong makita direksyon. Kaning pulong sa Dios di ay nga maoy nagbag-o kanimo. Mo'y naghatag kanimo kasiguruhan sa kaluwasan ug mao kaning kamatuoran nga naghinlo sa tong kinabuhi. Sumala pa diha sa 1 Kapitulo 15 igsoon ginloan na kamo pinagi sa pulong. O kining pulong mo ang kamatuoran. Unya diya usab sa 1 Kapitulo 7. Amahan ko, sanctify them by the truth. Kumbaga, pag-uwa sila, hinlo, isla putlia, sila pinagi sa kamatuoran. O kining kamatuoran mao mismo ang pulong sa Dios. O kining pulong mao mismo si Kristo, mga kaibigan ko. O niya, mawala ang tanan. Bisan pa ang kabantog sa tao. Dahil mga tao iso, mga sikat. Mga inirang mga tao. Napatindog mga nindot nga balay, na di daw tan patindog ang nindot nga balay.
Pero igsoon ako mong sultian kang tanan mahanaw mawala. Pasalamang kabutang igsoon mapabilin hangtod sa hangtod o kinimo ang pulong sa Dios. Ato kining gitawag kaniya to the Bible, the Scripture, gitawag ito the Book of the Ages, magigsuonan. Kini mao ang libro, no? Sa tanang kapanahunan ang pulong sa Dios, mga kaibigan ko. Ang tanang butang sa kalibutan gakausab. Matud pa only chance nga wa gakausab. Ang tanan gakausab igsoon. For example, ang kamera kaniadto. O ang pinakailado nga kamera kaniadto igsoon Kodak, pero matud pa na bankrupt na kunong Kodak. Grabe kailado. Mabita bisag Canon na ang gigunitan. Kodaki ko. Oh. Pero tungod lagi sa bantugang pangalan nga Kodak kag igsoon. So, pakodak ta. Labi na sa mga Ilonggo. Pero actually, ang Kodak, usa lamang ka na ka-brand name sa usa ka kamera. Mamanay uso sa una, Kodak. Kalas kay film igsoon. Musyat ka. Maurot gani, siyat ka. Tagsaragyod kay mahal kayong film. O niya, siguron gini mo nga sakto kay basig blurred niya. Sayang mong film pagpa-develop nimo adi kay mapuslan. So sayang. Moto siya kag film nga tag 12 shots, 36 shots, 24 shots nga film kaniadto. Mao na isa una uso. Pero karuwa na siya. Ano man kay ang kalibutan nga kausab, nga kabuderno na. Ang atong kamera igsoon digital na. So, nay Canon, Fuji, ug uban pa. O nya tong cellphone karon na nay kamera, uban tag duha kamera. Akong punto igsoon pag nakikamera kaniadto nga Kodak nga di film bisa pagkadto mga dagkong kamera igsoon murag kuan na kayo nindot ay pamation pero katunan igsoon nahimo nang obsolete. Cellphones. Ang ako pinakaunang cellphone iso ko mas madigi ko malimot kadtong iya sa Mobiline. Kanang Mobiline nga imong itakad igsoon nga dako kayo murag dako pa sa handset igsoon kanang walkie-talkie dako pa unya pinakurb pa gina siya igsoon ang iyang lawas katong katong ang iyang front ang curve dili tong iyang kilid igsoon kanang gitawag atong Mobiline guwapo ka siya nakausa ko sa mga naunang nakaangkon og kanang cellphone nga Mobiline kaniadto analog pa di pa pang text tawag ra gid ka atong Manila kay nagmaster ako dito sa Alliance Graduate School sa Quezon City. Akong cellphone igsoon bit-bit gyapon nako nakatakin pa ko. Ato akong cellphone kay gikan kita dinhi sa probinsya abot dug Manila. Murag karbo kay nato igsuon nga cellphone kay mapag ito cellphone sa nagawas. Pero lagi ang akong cellphone analog ra kanang tawag ra. Di po ni text. Paabot ako Manila igsuon action akong tago sa akong cellphone kay maulaw nako kay ang mga cellphone sa Manila abtan dito. Nigawas sa magudtong ato kan text na. Murag Alcatel ang una. Alcatel nga cellphone to context na. Gamay ra to siya. Hangtod gisundan og Nokia nga 7110. 3210. So samot nga naulaw ko sa akong cellphone igsoon, ako nagang gitaguan. Kaniadto nindot akong paminaw na ko cellphone apan karon igsoon akong cellphone di na puslan kay obsolete na siya. Hangtod nakapalit kong cellphone, akong cellphone igsoon that time nahimo na nga 3310. So wa pa nay kamera. Niadto ko gaway kay nitambong kog leadership training for 1 month igsoon dito sa Hagaya Institute. Bit-bit na ko ang akong cellphone dito igsoon nga 3310. Pero wag na ko ito napuslan akong cellphone dito gawas lang nga akong gibuhat og orasan kay nakasitman sa oras sa Pilipinas. Samtang akong roommate dito nga gikan sa Uganda igsuon nga Uganda pobre man ang nasod. Pero akong titanaw yang cellphone pertinindota kaayo kay kung roommate sa manay ka businessman dito sa maong dapit.
basta mutawag sa siyang pamilya, makita niya sa cellphone, mag-video call sila. Ako in taon, di ko makatawag sa kumang anak kong gibilin din sa Valencia ato higayuna. Kaya kung cellphone in taon, di man pwede gamiton dito sa laing nasod. Akong punto igso na butang nindot karon mabutang adlaw igso di na kana mapuslan kay mo kanang obsolete. Pero kung sultan igso sa lamang kabutang nga dili gayud mahimong obsolete kay itong gitawag Book of the Ages o kini mao ang pulong sa Dios, magkaibigan ko, ang Biblia. Pero usa ka butang atong gipakaway bili usahay. Butang ato ilamang ipadaplin kay atong unaw kanang cellphone mabutang adlaw. Imo kanang pulian kay maulaw ka nagbitbit kay napoy bag-o na pod nga migawas nga mas nindot. Ug may mo nang obsolete kanang pinakanindot nimong cellphone karong panahon. Ang Biblia gila Book of the Ages po sa ingon diri. Maigsuonan ang kinabi sa tao sama sa sagbot igsuon ang ilang kabantog sama sa bulat nga nindot kayo. Apan ang sagbot malaya ang ilang bulak manghulog, apan ang pulong sa Ginoo magkapadayon sa gihapon. Gitawag kini Book of the Ages, magkaibigan. Mawala man langit og yuta pa ng pulong sa Dios, magkapabilin matod pa diha sa Mateo. Mulungtad kini hangtod sa kangturan, mga kaibigan ko. Mao kini malapangga ang pulong sa Dios, basta tuni ka na siya. Pabalandogi ka na igsuon, pataling hugi ang pulong sa Dios. Ay mong kutsi nga nindot kayo, igsuon ko naman kay kutsi. Kanta na igsuon mawala. Sa lamang kabutang pabilin, o kini ang pulong sa Dios, nga mulungtad hangtod sa kangturan. Ako ninaot igsuon, ang imong pagmahal, pagkatag panahon para sa pulong sa Dios, mas mudako, mas tagaan og bili ang pulong sa Dios. Ayaw ba sa panahon lamang Sabado, panahon sa Domingo, basta matag adlaw, kay maoy kini makalig-on ka nato o maghiya ka nato aning adlaw kinabuhi nga puno kay mga hagit sa kinabuhi. Osbon ko, Book of the Ages, libro sa tanang kapanahonan. Ang sulti kinaadto tapuson din ni ang akong anak na eskwela sa First Fruits. Ang First Fruits usa ka exclusive school din ni sa Valencia. O garbo ko isip ginikanan ang akong anak na eskwela sa First Fruits. Matagbuntag ang mga hatod ang mga bata sa eskwelahan. Basta ko ilakaw isip amahan, ako mismo mo hatod dito, unya gikan sa pagpanaog nila. Ako mismo mo bitbit kay imagine grade 1 pa. Bugat ang ilang mga bag tungod sa libro. Ihatod na ko silang classroom tungod kay maluoy ko sa bata nga mapasan ang bugat nga libro. Mga nindot nga libro nga available karong kapanahon na mao'y gigamit sa maong eskwelahan. Pero sa kanino usa sa mga libro nga ana diya sa bag sa mga bata mo ang Biblia. Ang mga libro nga nindot kay nga mahal igsuon gipangpalit nga mahal. 10 years from now siguro base ka ng mga libro pulihan na pod kay mo na siyang irrelevant sa kapanahunan. Ano bagong mga pagtuki, bagong mga research na pod ang mahimo. Og mao na pod mahimong bagong libro. So, pulihan ang mga libro diha, apan sa kalibrong Biblia nga gidala, dili gid pulihan kay mapabilin nga maura gihapon. Mausap ang pinulungan, igsuon busa niya bago mga translation, pero ang content, ang sulod, magpabilin nga maura gihapon. Kaya kining Biblia gitawag Book of the Ages, dili mausap. Dili kay mahimong obsolete, dili mahimong irrelevant, igsuon. Kaya kining libros ng kapanahon ng busigsuon, panggaamahala ang pulong sa Dios nga naa kanimo. Kung ka Biblia, igsoon pa ning kamuti, makabiblia ka. Pagtigom kwarta, kaya usami ng tawat ay kapalit, pero kapalit ang cellphones. Pag Biblia, wat ay kapalit, wat ay budget. Namaligya ko Bible kaya ito igsoon. Barato ka ito nga Locos Bible. Napog ko'y Bible nga, kanidagang ko Bible rin nga baligya, ang tut karon. Pero di malin-halin, kay mahal daw. Pero kaya akong Biblia igsuon, actually, mas barato siya kumpara sa bookstore. Ligon nga Biblia. Leather cover na apoy hardcover. Ibaligay mong mga tao, mahal man. Mahal man.
Pero cellphone kaning mahal makapalit pag Bible di kapalit. Cellphone nga tag 4,000, 5,000 kapalit, pero Bible nga tag 400 di kapalit. Kaya kung Bible igsuon pinakamahal na siguro 500 o 600. Na tag 300 plus na 400 plus, pero kanang Bible lang nga pamamatan-on igsuon. Di kapalit og 400, pero cellphone nga tag 5,000 makapalit. 15,000 nga cellphone makapalit, Bible nga 500 di kapalit. So, naibarato. Pag barato si Banong Bible, baga man. Baga. Unya, kanang paper bound, di ko ana. Di gustog mahal. Tagag baraton, di po siya kay paper bound daw. Kaya ang tinod igsuon, wala gitaga agbili ang pulong sa Dios igsuon. Mo na pinakasubo karon sa katauhan makigsuonan. Kung giunsa to pagtatar ang pulong sa Dios ang Biblia. Na ako mo gagit igsuon. O sa ba among kinaiya, o sa ba among pagtatar sa pulong sa Dios. Kay mawala ang tanan nga nakanimo. Pero ang pulong sa Dios mo paghauptan mo kasing-kasing magpabilin kini hangtod-hangtod mga kaibigan ko. Kay mausab ang tanan ng pulong sa Dios. Dili og dili gayud mausab kaibigan ko. Nadalay ko ng Dios ang balang pulong nga agipay mo kanato. Ako na nato igsuon nga imo kinahitukan karon kabuntagon. Naning kamot ko nga ako makawali karon. Kaya dito na ko gusto masayang kinimaong pulong nga akong gipangandaman. Nga akong mawali karong buntag diha kaninyo. Aning unang adlaw sa February, mga kaibigan. Kaya sunod nga mga adlaw, lahat atong emphasis. Ako lagi taga-igong emphasis tungod lagi kay nawala tang pila ka buntag gumikan sa atong gibati sa atong lawas. Pero gipugos gid nako igsuon sa ang pagtingog karon. Na pwede mo wangyo kang pasulit sa programa sa karon nga siya ay magprograma. Pwede nag-hook ka niya. Pero ako nakita igsuon ang pagkahimong danon karon sa pulong sa Dios nga akong gipangandaman. Alang kanatong tanan. So ako nang hinaot igsuon. Tagagluna ang pulong sa Dios. Mahala og panggaa ang iyang balaang pulong sa mga kasing-kasing. Og kini panganduya kanunay igsuon ang pulong sa Dios nga pagkabililhon gayud igsuon sa kinabuhi sa tao ang iyang balaang pulong.